Maligon ta gad lang ko, malawos. Magilis ko gani ha, kawalang went ako. Lovers sa para sa Lovers in Altam. Marisa umur gitu na. Hi guys, good morning. Ako na pa ni si Tereverse nja. Kung bago pa kas ang channel, palihog kong subscribe nja. I-click po ng notification bell button para ma-notify mo sa sunod na mga videos. Sa karong adlaw, Domingo, October 4. Naami karon sa Altam Destiny Land sa Pagahat, Alicia. Gabi ira may dari. Paaway ko na rigbakod. Sila mayroon si Manang Hilin si Toras Gawas. Nja. Malipay ko kay kanang nay. Nakasuwat mo hingda daris ko an ba Altam kay gawas na ko. Hala, dara lagi. Basi kuat ya kuno ta. Bela mo. Bela ka si kuat na. Nandara pa si dara si kuati. Lamit na ba si kuati inun. Pas mo na si katawa. Nahulog na po. Mayor ka. Katang ano pang mayor? Ay, di ka nag-practice nito. Tutiri, alam ko sa siya katawa. Morning! Ikaw mag-asad. Nai-kape kasi gusto kape. Kapein mo yun. Ibag na to. Wapa. Mga tinsa ko muna. Zira pa ibuak na lamiin. Grahang ko scholar. Violet. Ligin-ligin. Lemin tanawon. Na. Sag sa langgam. Si Kwati. Mayroong tag si Kwati. Ano? Ano taga dyan? Kaya labog arap ang inita. Wow, lamia si Kwati. Kasi mo inom. Kapod. Uy. Naawa na pinagpag na. Lagi na. Wala kasi kakita. Piyo. Ano ginagawa ba? Hindi. Ang nagkahon. Ano ang masalitik ko daan? Tawa. Ko'y kahapon at hindi tinanaw. Itong taas kong day. Huwag isa kumainom. Ang kapag araw pang kainit. Uy, naanak adlaw. Ang silak na. Ganaan, ang silak ng adlaw sa arang kanay si Dar ibuntag sa guys kay arang kabut na sa ating namin dyan na ang pak na arang lang
sa mga taga-alis siya, o sa taga-alis. So, ano kung ari-ari para magkita sa YouTube sa ano makita na rin sa mga na forma nga parang nainaw ni si Cristo. Anja, karena pagagabi dugay may nangatog kay lingaw lagi yung video kay. Naama pa sa video kay dari tapos kinababuan. Pwede na mo dari mag-internet ka, mag-video kay pwede mo, lingaw lagi mo. Papa, tara di sa. Wala lang si pang. May orang ko bisa mo talaga. Bata. At pa yan? Ano may dagang may kabayan ah. Hindi mo kasama sa mga kabayan. Papa. Nag-vlog was man ang gabi sa. Gabi kinatawa. Asi man ang gabi Wala ko rin sa kanang vlog ko gabi sa akong katawan. Nalapod. Awas ito na. Sabalan yapon. Nakabawas pag kuan, papanansaw na. Tapa po oh. Kalau siya, tapi siya nang wala sa na tumis ko tan. Kaya nag-update. Sa bas ka mas kunin mo kay mga katawan. Paramay. Yangay. Ang mga tao na sa gabi mo na. Pag hindi naman na. Ano man yun? Gabi. Naraman ang gutag pa sa do. Ayaw mo sa bahay. Ah, dito daw ah. Gabi rin na sila. Anong gata na? Ha? Ay, isa di ka mukon. At lagi magkatawar mo gutag. Ha? Wala na sun. Ala. Lagi na. Ala. Punta ni Mayor. Otak ka kayo. Wala. Namuwang. Mana apa? Bawa. Yapon. Saya tayo babaw. Gabi rin na. Mga kabayan. Wala pa. Ano tayo babaw? Sumangil. Sumangil. Vlog na dengan ni. Sama yang direct waktu tu vlog tu. Kuan nak juga. Kagitan. Dito na sa eskwelahan. Ikan na undangan. Pero na pag yung channel. Naman sila. Tama na. May kadina dan ni sir. Ingat na nandiyak. Mas agaw. Isa man ni Wanglay. Ati Lilian. Wang lain. Nami manggungan na. Cute. Ati sa lagi wang niyo. Wang yun bitaw. Martin. Lagi. Chinese. Nagagadlaw na libat pa nila ta. Wala ang tungong gitangihan. Katilyan to ubos ang lakaw. Awa pa. Ako yung nakakuan dyan. Pero nakuha na. Pwede na itong butangan. Hi, te, good morning. Marami ito bang sa? Saan yung pag-adjust na? Gihangat ako, te. Abog na si Puluhan, nagilat din. Kadadlaw ka mo to. Kadari tayo na. Ano yung ganda gusto? Sexy. Ha? Gusto. Sabat niya ito ni Tap. Picture tayo. Ha?
Nakatog ka tam nga tagahag na man ka. First time man nimo mutog. Rami. Ngayon. Apa? Smile din. Ikaw waling singisi. Nasa ka na di man makamabon sa pagtawa. Gabriela din na. Orang yang natulog ko na sila. Kan, oh, wala tayo picture. Gaw, gaw. Morning, dali. Buwate. Tapos Joy. Bukod sa pulis sa ilip niya na po yun. Sa babi. Na? Sing-sing Kung sa pa kita ka sa adlaw warang umuwi sa aron nila gadid. Ado. Panganto sa uban ko te. Gahapon grabe ni gang kilig-kilig kay aning daman da. Sada. Nga na anak mo kan kabang sinigda na kulinda. Diyan ning taman. Ikaw Ugman gumawan kumanta kumanta. Pinanimo. Kabag paninda. Gaw na itap. Alam mo sa katotohanan. Dapat ka tayo yan para kalabot ni Joya. Tag sarami ka. Lapto. Sa mo pandisan tingin mo. Di kami nila pa dari. Maado tayo naman mo kanino. Gadan tuma. Batos. Pila pa nating arama kung gagmadja. 20 sina. Han Gabriela mo ginako. Di mo gunda. Di arag amo. Kuan pero malagi ingon na daan halag everyhan malagi ako. Hindi naman ko. Mabili na sa kabuk ni gadid kun iton. Sa kananon pa. Mayor. Sa kabuk lang ganisa gibilin di gadid. Ano yung bubuk? Bugingana ko lagi kaniwa magsibog tupis. Halag na bukid mo bakli mga huy, tupis. Mga hoy. Mga agta ikablaw, binuungan. Uy, ginuo ko na aman din na. Ano man? Bakit ano gatong dako? Ano man? Nag-live man din siguro. Ano si pagmili ni Dance Boy? Ano na yun? Sinida ko ka na. Mahira ka tayo. Passing. Ganina rin. Ganina naman ko, alas 5 na. Ako, ang tuklata na. Gawas? Nag-uupo ko. Dito naman. Dito saan ang gawas? Dito ko sila. Hoy! Kitan kas kamera. Kitan ka nagkatawad sa mukha no. Kamera ang gibutang kayang kita yung lapse up. Katawad sa kunot, kitan. Nansa mo putang ka? Inay, wala ba ko naman na niko ha? Nabikin man lang. Wala ba ko na? Nga na. Model sa balong-balong sa Nakalikod ka gaw, nindot. Altam na. Char. Mo ni balong-balong nga ni. Puya na og may magbagdo tino. Kagami ba? Magigilida. Sap kaya babunta diyan. Maligon ta gadi lang ko, manangos. Mabilis ko gani ha, ko lang went ako. Lovers in Altam. Ang nakanindot ang store kay promoter ka sa Alta. Nag-aatong ka, ano may iswan. Magpakita mo kung mag-promote ka layo ng resort na di mo. Di ka tagalin ba? Hoy! Biraun ka ha?
Mau bitaw. Mabitaw ang gimension ganina. Sumpay rakas katong imong niaging tubig. Agharamang ganyan niya. Salamat kay nakabalik na ko dogaram ta ko mabalik na niya kay wa man lagi mag-open kay na-close sa COVID. Kay stress ba ako this week. Ang ganyan kay pa man sila nga na-stress ko this week. Sita ko kayo Ang gusto ko nga nalipay ko kay nag-open sila. Mao ni way na nga mag-relax ko. Nandugan po na sila nasa hamog. Asa ko ato po na sila nandung po. Sa atang po ning harabutan ra ara ka na bu ko dira ram kaputo mo. Pero nang ko ha. Abo ko nang. Ha? Mo ra ni? Ato na mi. Mauli na mi. Da. Salamat. Wes manang. Ipauuwahi ka nang mga manig garbutang daghan. Kalantan pud. Ay, salamat. Saltam. Nagahapat ra dagaho. Ano? Daga manang unom di ay. Kami kana. Kawan.